Ay mo na lang dyan pre no. Mo may no, mo na to yang lalay ang bodyguard pre yo. Tanawa pre, yung bodyguard. Oh, mao gani na no. Nya to sa itong bodyguard pre. Tato pangutan tong bodyguard asa si Pare John John. Tata to to ta. Paabot ang bodyguard ko. Oh, tato Pare John John. Oh, sige boss. Sige. Ah, unsa mo Uyaw tatas? ang bodyguard og bisig kasampaan ta ani bodyguard. Ah. Sir, Uy, ayaw sa ba? Inaya lang tingog. Basta ko pag ni katawag. Ana pag ingon no. Ah, sir. Eh, di ano ba mo bayot? Isog tingnaw. Is naw nga may isog na. Ito na to. Mas isog man gyud imong asawa. Isog raman to kay ako may kalaban ato. Sige ni ato. Ah, Maing udto, sir. Ay, sa lang daw, sa lang. Patay jutaan niya ron. Isa lang daw. Unsa ba inyo? Ay. Sir, kanang udto sir, kanang udto ba ato? Pangutan na lang ta mi sir ba kung mao ba ni ang farm ni Pare John John? Og mao ni, kung mo dire. Dili siguro nila Pare John John pre. Ah, sir, kanang mga tanan lang tayo na si John John diha. Tanawa ito sa pantalan. Ko ato niya dito. No, dato makaya John John ba? Dali pantalan. Dato makina. Ano yung bodyguard mo siguro ni? Ah, nagunsa siya, boss? Nag-fishing boat man siya dito. Ko ato ra dito kay nag-fishing boat na motorboat niya dito nagdagkuan. Gigamit. Pwede mo sakay sa motorboat, sir. Ah, ato dito. Ikaw lagaw. Kay napa ko'y trabaho. Sige sir, salamat, sir. Sige. Kagatala mo dag sakyanan kay naay sakyanan diya padung dito sa pantalan. Ah, sige, sir, salamat, sir ah. Sige sir, ito sa mi sir. Rob, sa isa. Kanang isa walay mas. Pwede kay mas. Taka ka ganang mas. Kami walay mas. Nga, eh, pwede na, sir. Oh, sige. Tara, lagi. Ikaw magkud. Tara na yun. Tara na lagi. Tara na. Sige. Stricto kay boss no. Ingnan bitaw ka stricto kito siya. Stick to ha, bitaw ato yung bodyguard. Pre, uy. Hadlukan ako, pre. Wala man to niya agi diri no. Ha? Wala to siya nung niya Wala, agi diri. wala ganito. Primero atong ani diri, wala ganito siya. Stricto taas pa kay buhok no. Taas kay murag Murag kita ko murag sa the biggie. Biggies. Isa ba to? Katong dili katong kay sa Ninja Assassin. Ninja Assassin. Di mura sa ato lagi sa biggest lagi ba the big itong how di mo kanta tong stay alive, stay alive, stay alive, stay alive. Gago! Dili man to. Unsa dito day? Di man to stay alive. Unsa dito? Kinsa to ko kilala lagi ato? Unsa ito? Unsa ito na banda bitaw ha? Bee Gees. Ay Bee Gees, tama Bee Gees na ito. Oh, Ang amahan pud at siguro murag Bee Gees. bitaw no? Sige, atong Tara, tara, tara. Oh, sige man diri. Ay, to. Asa? Oh, kapatanan pre, oh, naturo din si paring Oh, John. mo man pantalan da agi ngayon sa kanang iyahang bodyguard oh. Sul pre, tanawa. No. Tara pre, atong tawagon pre. Tara, tawagon na to ba? Sini na kuha isda na ba? Tara, kanag isda diya. Tara. Dili na tawagon. Pre! Ay, pre! Uy, patuwang! Pre! Masul ko diri sa kumpar, pre! Daga na kag pre. Takot! Nay, kuha diya. Ah, oh! Ikaw na kayo? Na, na isda diya. Ah! Ato to ito. Asa mo ni agi? Pantalan. Amin na bitaw pantalan. Unahan gamay. Mapasayro ang mga kumpar ko! Masul ko! Mo mo siguro pantalan na pre. Oh, wala pantalan pre na may hagdan. Pre, wala! Mo ni. Ato mo diri giutang kami sa isda. Way, isda, pre! Kay kay balon! Na kay kuha. Wala pa, kay dagko kay balon! Pito ida abi ali diri kami diya. Ah, sige! Ay na ba? Di ma. Muti. Nakuha na Ano kuha. kuha kamo rin tibaw. Ito, ito, bilahon. Asa, ito, bilahon. Basta kabuhi ha, kabuhi. Kadyo na, pre. Uyog, uyog kayo. Buat kayo. Usukol, pre. Dito. Tasa. Ay, tasa, pre, tasa, pre, tasa, tasa. Murag, ang ingon siyang bodyguard, motorbot man daw. Ha? Oh, ingon tong bodyguard oh, pre, motorboat. Ay, yulaman, mas kuha, yulaman! Yuram, yuraman, oh, Yulaman sa yuraman. kuha kay kuwan. Sige, bi, ay, yung bilahon na, bi. Dali sa dali. Buang tong bata ato, eh! Maglisod ka na. Ay. Ang bilahon, pre. Enjoy kayo mamasul, oy! Sige na. Sa iya. Pero nga, ha? Kuha ni pre, guniti ko, pre, guniti ko. Magko kayo. Sige. Basta mahugaw mo, Akong bilahon na. Akong bantay, akong bilahon na. Oh, bantay daw. Taro nga, hinahinaya kay si makabuhi. Gana, pre. Gulitan ta ka, pre, gulitan ta ka, pre. Tarong nga, pre, basig makabuhi, pre. Akong birahon na lang kalit. Birahe, pre. You one, two, three. Ah, putol! Mapugikalit, mapuli mo og bira. Usa pre kuha ni. Bato man yung kuha, pre. Unsa man na, unsa man na taon dai. Kata, ikaw na lang, pre, ikaw na lang, pre, ikaw. Murag sweeto man jud ka mamasol, murag mo kag paon og naon. Dali. Binuang man. Ikaw na lang una. Ikaw na lang si pamasol, pre. Sige, pre, kay ngayon buwa po din Jackie, pre. O sige, oh, guliti sa. Mura makag umang og naon, pre. Long hair pag ito, pre. No, pre. Apila sa akong kan cellphone dre, pre, kay basig mataga, pre, buro si Montiel, pre. Dito na. Ha? O sige na, pre, naog na, pre. Paningkamo jud, pre, nga natay makuha, pre, ha. Baligya pa na to, wag mo asawa Ay, mo ikaw, yo. pre, pre, kay ug na kay makuha, pre, imo na. Way problema to kung asawa. Sa imo na. Ano sa makuha ninyo inyo na? Ayaw. Lagi. Ibaligyan ako kay kailangan ako kwarta kay Pre, guliti lang ba ako, pre. Oh, pagdala kwarta imo problema. Oh. Ay daghan dito sa balay. Pre. Gago ay lagi na Ano, pre, oh? Lolo, lolo, lolo. No. Kuratan ako ani mo. Imo ang jet key, pre, ay, hapit ko na hayang. Dito sa kasunahan, pre, wala may isda diri dapita. Pagulat sa. Ibuta ang usok mong kamay. Toothpick, butan toothpick. Ayaw ipatubang dito sa likod dapit gamay. Dito ka dapit. Dito lang ayo. Ako'y magbuot kay ako may mamingwit. Sige na, sige na. Dali na makuha na niya. Dapit lang. Di ba po ipaon di oh. Ako kini flavor na. A few moments later. Oh, dahil na. Oh. Unsa na, pre? Lima ang robay. Dili man isda ko nakuha, pre. Kana mila may pre, mahal kay kilo na, pre. Glasgawa ni nila ito. Lah. Limango bay. Ako isda. Gusto kag isda. Ilabay na, pre, way lami na. Gilabay na nimo, pre. Labi na ko, pre. Isda, isda ang mangita, pre, isda. Isda gani. Ayaw nang limangog, way lami na ka. Ang pagkuan, pre, ang pagpamingwit, hasol pero lami siya pag makabingwit ka. Kay enjoy ba? Yan eh. Mura ko yan, pre, ba, hinahinaya ni mo og panguya, pangulitaw. Oh. Pag mabingwit kayo, pre, bughaa na yun! Ah, pre, oh. Pre, naana, pre. Naana, oh, niliyog na. Wala ako kaon. Oh, Ano mo na? Ay, jacket mo bi. isa kayo, pre ba? Maboro man din. Kapangka pa ka mabaw mo ni Idre. Oh, Ano na yan, ano na yan? uy, isa, pre. Matuwang ta, matuwang ta. Oh, ako na, oh. Pre, ako na, dito, pre, isa. Dali, dali. Kumuta, kumuta. Kumuta, kumuta. Dali ah. Matuwang, matuwang ka dali ah. Makabuhi, ang yan makabuhi. Ulat, magulat. Sayang kayo. Oh, buhi ni ba? Ambak na, pre. Oh, Tiara. Dito, ato, bye bye. Ay, bye bye. At madalan, dali ah. Pulse kayo, makabuhi, nagliyok ko. Atawi. Ano, tama, tama, eh. Dito, magsa dito. Dali ah, Bato ka man imo pamasay. Kabalo bugsay. Dito ito! Pasmasik, bugsay! Wala ka na, praduan ni mo, uy. Dako kayo, dali kayo! Dako kayo, bro! Dali ah! Magtarong yan, mga, lulong ka, pre, oh. Tumuka ni mo bangka, pre! Abot pa ni, ano, Pre, ang pasol mo, pre, ambi. Tara, pre! Ah! Uy, ay, apa na, uy. Gaya na, pre, oy! Pre, dali ah, pre. Pre, narahan, pre, pre. Kay isda, pre. Look, pre. Hindi, pag-isda, oh! Bulat dali ah, pre. Ambak, pre, ba? Ambak na. Tawa, ah! Dali ah, pre. Oh, tanawa. Niambang, muambak, pre! Tanawa, tanawa. Dali ah, pre. Abang, pre. Binasag yun mo masol, pre, oy. Ay, siyempre. Sino, binas ni? Basta ako. Gabi, nang kabuhinasan na, pre, ba kaning sapatos mo, pre. Ha? Ang sapatos mo. Kasi flavor. Ha? Flavor mo. Ay, gabi. Ay, pag ginana ko, bro. Gabi. Okay, okay na. Kahumot na na akong tin. Ano sa baday mo? Sure, Sure, ka uy. Sapatos sa inong daan to, pre. Gani, grabe, pre. Labay yung limango, pre. Oh, gilabay na ako, pre. Ginahan. Iwa ka na, Tagsa, alimang pre, pre, tagsa, pre, pre. Isa naman ikaw, pre. Ay, dunga ka na to. Problema pa rin. Hapon na, oh, magkukuha pa ba rin ka? Kuha pa, uy. Kuha pa, kuha na, uy. Kuha pa rin na. Oh, Di, pre, kay ikaw mahiyad mamasol, pre. Ato ning lutuon karon panihapon. Sige. Pamasol lang sa kadri kay kabalo baya kano nga wa po ko sa asawa, kailangan ako kwarta para makauli ko. Ah, okay, sige, pre. Tabangan ta ka, pre. Subahan na dito, pre, subahan dito tapos mamingwit ko dire kay para nakay mabaligya. Sige. Pag kwarta ka, bina bina bina. Nasa na ka? Bina bina. Dili siya matulog yang gabi kay mamasol na siya. Ah, sige. Sige lang. Kay tabangan ta ka, pre. Inana ba? Nagkanta ka kwarta ron. Ah. Okay ka ay. Nanakay kwarta, nanakay kwarta. Dapat kay sudan. Dili na lang ta mamasol para ibaligya. Oh. Ato na lang sugbahon. Kailangan taga Tanan, kwarta. Bahon na lang o ni. pangay na lang kwarta ni Pre John. Kwarta ra may problema nimo di. Pre, naong may kwarta kong asawa, pre. Kaya kabala ka kwarta lagi daghan ko kwarta dito pag abot sa kong asawa. Bisan pag isog to kong asawa, bisan pag mabugat og dragon. Dragon ba? Isa, pre? Mamugag dragon. Mamuga. Isog to sa dragon. Ha? Aw, Daghan ko kwarta mohatag to sa boto. Muhatag mo to, pre. Ako pa nga dako Ay, nalang kong pamasul, lawas. pre. Di mamasol lagi ko, pre, para natin subahon. Kulang tama naman eh. Ay, kulangan na. Kulangan eh. Bisa madugan ka lang isa. Fights na na. Asawa niya, pre, ha, daghan mo ng kwarta. Way problema. Mamasol ka. Kung mamasol ko para madugan ka to na. Asa man kuan eh. Ikaw bagsugba dito. Sige pre, magsugba sa ko, pre, pre. Ay pre! Pre, nari ko ilimango dia sa kwan pre nasa akong poste dia tuluto ka buok. Alimango? Oy man na to At tuluto ka. sugbahon ako ni. Oh, subaw na. Nay, uling dito. Ah, way problema. Ah, tira ko. Oh. Inay lang pre, isang no. Dali, pagkapagayo eh. Tama. Mao masino ingon ni Pare John. Nga limango tulo ka buok. Pak. Patulo jud di ay. Kuha ko ni bi. Pre, mao ni pre. Mo na! Mo na para dia. Katuo na ko ni Itso. Oh. Salamat ha. Oh, sige, salamat. Tara ko.